Hello guys, kumusta? Sabi ninyo, akong pangutana ninyo karon mao ni siya. Katong sa diha nga si Ginoong Hesus maglisod na og pas-an sa iyang cross tungod kay sige man siya latuson, sige siya kastiguhon. Adunay mitabang kaniya. Kinsay ngalan sa mitabang kaniya. Ang tubag niya na mga higala nasa Mateo kapitulo 27 bersikulo 32. Si Simon nga taga Cyrene or Cyrene ingon dinhi ug sa pagpanggula nila sa syudad ilang hingsugatan ang usa ka tawo sa diha nga si Ginoong Hesus paingon pagawa sila sa syudad kay moadto sa Kalbaryo nasugatan ang mga tawo ang usa ka tawo nga mao kini ang nitabang kang Hesus nga taga Cyrene nga ginganlan si Simon ug siya ilang gipugos sa pagpapasan sa krus ni Hesus. Gipugos, way nahimo, gipugos man sa pagpasan sa krus ni Hesus. So siya ang nitabang, gihinganlan siya si Simon nga taga Cyrene. Maka na ang atong trivia for today, mga higala. Daghang salamat. Please follow, like, and share. Thank you.